Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. O ugma mauna ang ikawalong adlaw sa pista sa balong-balong sa bulan sa Tisri sa 22 tuig 5781 sa Jewish na kalendaryo. Sa ato October 10, ugma October 10 mga igsoon tuig 2020. So happy Shimini Atzeret kanatong tanan. Happy Shimini Atzeret sa tanang mga Mesianic. O happy Shimini Atzeret sa tanang mga Hudyo, mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan. O happy Atzeret mga igsoon sa tanang mga Israel matuwa sa Israel, sa nasod sa Israel mga igsoon. Shalom Aleno, we alkol Israel, ang kalinaw maanaka nato sa tibok Israel. Amen. Hallelujah. Kain ano'y kulim laasot dabar ni kita imit. Ila biad haimit. Kaya wala kita'y mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. So, anhin na punta sa atong tema karon mga igsoon nga ang sumbanan sa atong pagtuo. Pwede buhat gamit ang headset, doy. Headset to, may headset na ko. Ha? Ang sumbanan sa atong pagtuo. Muna atong topic ron mga kaigsunan. Timan mga igsoon nga ang grasya kung walay balaod mahimong disgrasya kay ang balaod mismo usa ka grasya. Muna atong timanan. Sama ba sa nahitabo sa Mindanao? No, akong example ang nahitabo sa Mindanao sa dihang gi-implementar ang martial law o batas militar, daghan ang nangalipay dito sa Mindanao. Kay nagmalinaw ng Mindanao tungod sa martial law. Ha? Mikunhod ang krimen, mikunhod ang druga o ang mga terorista. Ilabi na ang mga rebelde. Oh. Ang ako mga parente sa Mindanao nangalipay mga igsoon. Ang akong mga kaila sa Mindanao akong ipangutana mahitungod sa martial law. Nalipay gihapon sila mga kaigsunan. Samtang ang mga daotan, ang mga kriminal, ang mga rebelde ug ang mga terorista maoy nangasuko sa martial law. Di ba? Oh, sila mo'y nangasuko sa martial law mga kaigsunan. Sa mga rebelde ug mga terorista, sa mga daotan ug sa mga kriminal, ang balaod sa martial law usa ka disgrasya. Apan alang sa mga taong matarong, sa mga taong maayo, ang balaod sa martial law usa ka grasya. Oh. So mao na ang akong giingon kaninyo sa una mga igsoon, og mausad na ang giingon karon ni Apostol Shaul or Apostol Pablo. Sumala sa 1 Timoteo 1:8 ngadto sa 11. Nahibalo kita nga ang balaod maayo kung gamiton sa hustong paagi. Ha? Ang balaod maayo basta dili iabuso. Gamiton sa hustong paagi. Ang balaod maayo dili dautan. Pero kung imong iabuso, mo na mahimong dautan. Sa 9, og angay hinumduman nga ang mga balaod wala himua alang sa mga maayong tao. Sa mas martial law ba? Wala buhat ang martial law alang sa mga taong maayo, alang sa mga taong matarong. Gibuhat ang martial law alang sa mga rebelde, mga terorista, mga daotang taong mga kriminal. Oh. Mausad na ang giingon ni Apostol Pablo dire sa bersikulo 9, 1 Timoteo 1:9. Og angay hinumduman nga ang mga balaod wala himua alang sa mga maayong tao, kundi alang sa mga malapason, sa mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Elohim, o sa mga makasasala. Okay. Sama sa martial law, nga akong gisgutan na kaganina magsuon, nga wala lagi himua ang martial law alang sa mga maayong tao, alang sa mga matarong, kundili gihimo ang martial law alang sa mga daotang tao, mga kriminal, mga rebelde, o mga terorista. Busa ang maayong tao, dili mahadlok sa martial law. Ang mga taong tarong, wala mahadlok sa martial law, hinunuan, nangalipay sila. Ingon usab ni ana ang balaod sa Elohim. Gihimo ang balaod sa Elohim alang sa mga dili Dios nun.
Matud pa, gihimo kini alang sa mga dili Dios nun, og sa dili balaan, sa mga tao nga nagpatay sa ilang amahan ug inahan, sa mga mamumuno, sa mga makihilawason, og sa mga lalaki nga makikilawas isig kalalaki, sa mga mamimihag og tao, mga kidnapper, sa mga bakakon, og sa nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulunan. Mao na ang balaod gihatag, gihimo na alang kanila. Gihimo ang balaod alang sa mga tao nga nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulunan. Sama ba sa balaod sa gitawag no smoking? Kining balaod sa no smoking, gihimo kini alang sa mga manabako. Di ba? Wala kini himoa alang sa mga dili manabako. Oh, mausab ka na ang Torah, ang balaod sa Elohim, ang balaod nga gihatag ni Moshe, gihimo kini alang sa mga supakan nga mga tao. Sama karon ang balaod sa Shabbat, gihimo ka na alang sa wala magtuman sa Shabbat. Oh, sa mga nagsimba sa Sunday, sa adlong Domingo, munang gibuhat ang balaod sa Shabbat para na ninyo. Kay Domingo ang inyong pagsimba. Ang balaod sa pagdili sa pagkaon og baboy, gihimo ka na alang sa mga busawan og baboy. Wala na himoa para sa mga di mo kaon og baboy. Sa ato pa, ang Torah gihimo usab alang sa mga gahig ulo. Ang Torah gihimo alang sa mga buringog, no? Alang sa mga buringog, sama sa mga Romano Katoliko, mga Pentecostal, mga Protestante, mga Baptist, mga born again, Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, Dating Daan, o uban pa. Ha? Nga, musupak gayod sa tinuod nga pagtulunan, nga mao ang Torah, gihimo kining balaod alang kanila. So alang na kaninyong mga Kristiyanos ang balaod. Dili na alang sa mga taong nagtuman nas balaod, nagsunod nas balaod. Dili alang sa mga taong matarong ug butan. Alang sa mga malinampason sa balaod, gihimo ang balaod. Versikulo 11, giingon diya, gipahimangno ko kini sumala sa maayong balita nga gitugyan kini kanako sa mahimayaon ug dalaygon nga Elohim. Okay. Kitang tanan mga igsoon, nasayod nga ang tanang reliyon aduna gyud pagtuo. Di man mamugna ang usa ka reliyon kung dili pinagig pagtuo, wa po'y magpamembro og reliyon nga walay pagtuo. Sa ato pa, ang tanan nga anaa sa reliyon aduna gayoy pagtuo. Apan dapat nga ang atong pagtuo mga igsoon adunay sumbanan, adunay pattern. Og ang pattern sa atong pagtuo mao ang pagtuo ni Abraham, tungod kay si Abraham gitawag man nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo. Sa ato pa, sama gyud kang Abraham ang imong pagtuo. Mo ni pattern sa atong pagtuo si Abraham, kay gitawag siya amahan siya sa tanan nga adunay pagtuo. Unya ni angkon man ka nga naa kay pagtuo. Ang tanang membro sa reliyon na may pagtuo. Ang pangutana, nahisama ba kang Abraham? Nagsunod ba sa pattern ni Abraham ang imong pagtuo? Kay dapat natay sumbanan sa atong pagtuo, nga ang atong subanan sa atong pagtuo mao ang pagtuo ni Abraham. Ato ning susiyon ug klarohon mga igsoon. Busa dapat nga ang atong pagtuo nga sama usab sa pagtuo ni Abraham. Akong balikon mga igsoon, og ang pattern sa atong pagtuo mao ang pagtuo ni Abraham. Tungod kay si Abraham gitawag man nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo. Busa ang atong pagtuo dapat nga sama usab sa pagtuo ni Abraham nga giubanan sa pagtuman sa mga sugog balaod. Pandar ra gud limog kayo. Di ba? Ang pagtuo ni Abraham giubanan sa pagtuman sa mga sugo og balaod. Mao nay timan-an nato mga igsoon. Asa mabasa? Ato sang basahon ng Galacia 3:6 ngadto sa 8. Mao kini ang giingon sa kasulatan, mahitungod kang Abraham, mituo siya sa Elohim. Og tungod sa iyang pagtuo gidawat siya sa Elohim, ingon nga matarong. City. Bosa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Okay, maklaim ba ni sa mga Kristiyanos? Kay doon naman sila pagtuo, makaklaim ba sila nga kaliwat sila ni Abraham? Okay, padayon ta sa 8. Ang kasulatan daan ang nag-ingon nga ang Elohim mag-isip sa mga dili Hudyo
nga matarong pinaagis pagtuo. Bosa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham. Pinaagi kanimo ang Elohim manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Unsay gisulti kaganina? Ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Kinsa man kining mga tawhana nga adunay pagtuo nga isipon nga kaliwat ni Abraham? Mga Kristiyanos ba? O mga Muslim ba? O mga Hudyo ba? Kaya mga Kristiyanos naman po'y pagtuo. Ang Muslim, napon sila pagtuo. Kaya naman sila reliyon. O ang mga Hudyo, naasay pagtuo. Mga igsoon. Nga mo ni pangutana na to, kinsa aning tulo ka mga reliyon nga mo angkon nga sila anak kaliwat ni Abraham. Kay sila dunay pagtuo. Kristiyanos ba? Muslim ba? O mga Hudyo ba? Kay pulos man ni sila adunay pagtuo. Apan, ang pangutana, makaangkon ba ang mga Kristiyanos nga sila mga kaliwat ni Abraham tungod kay sila adunay pagtuo? Ang tubag, dili. Kay ang pagtuo sa mga Kristiyanos wala man mosunod sa sumbanan sa pagtuo nga mao ang pagtuo ni Abraham. May konsal ana ang mga Muslim. Ang mga Muslim di sila ka-claim nga ang ilang pagtuo mo'y basihan nga sila kaliwat ni Abraham. Nga naman, ang ilang pagtuo wa man sad mosunod sa sumbanan sa pagtuo ni Abraham. Kay ang pagtuo ni Abraham nagtuman sa mga tulumanon, nagtuman sa mga kasuguan, o nagtuman sa mga balaod. Samtang ang pagtuo sa mga Kristiyanos nagsupak sa mga kasuguan, nagsupak sa mga tulumanon, nagsupak sa mga balaod. Muna'y pagtuo sa Kristiyanos, wa na'y balaod karon. Grasya na ta, di ba? O kung walihan mo bahin og Shabbat, makigdebate mo, kay inyong ipugos ang inyong Domingo, bisag way mabasa sa Biblia. Kung walihan sa mo bahin sa mga pagkaon nga gidili, mga hugaw pagkaon, musupasan mo kay lami gyud ang baboy, di ba? Supakan mo sa balaod, wala mo musunod sa balaod kanang inyong pagtuo, naglapas sa balaod ang inyong pagtuo, wala magtuman sa balaod mo nang dili mo makaangkon nga kaliwat mo ni Abraham kay ang inyong pagtuo wala mosunod sa sumbanan sa pagtuo ni Abraham. Busa ang pagtuo ni Abraham o ang inyong pagtuo, dili sumpay. Walay koneksyon. Nan, ang mga Muslim, makaangkon basad nga sila maong kaliwat ni Abraham. Aw, kung dugo ang basihan, mga igsoon, yes, makaangkon sila. Dugo ang basihan kay anak man yun sila ni Ismael. Si Ismael, anak man yun ni Abraham. Di man ta makalimod ni anak. Oh, pero makaangkon ba sila? Nga sila kaliwat? Ha? Pero kung ang Biblia mao'y atong basihan, mga igsoon, ang mga Muslim dili makaangkon sa pagkakaliwat ni Abraham. Sumala sa Roma 9 City. Oh, dili usab ang tanang kaliwat ni Abraham mga anak sa Elohim. Kay ang Elohim miingon man kang Abraham, tanawa, ang kaliwat lamang ni Isaac mao'y isipon nga imong kaliwat. Sao man nato ana. Kung Biblia ang pasultihon, ang mga Muslim wala ilha, wala ang una nga kaliwat ni Abraham. Kay ang kaliwat ra ni Isaac mo'y pagaisipon nga kaliwat ni Abraham. Kinsa may kaliwat ni Isaac? Sa ato pa maigsoon, sa tawhanong pagkakaliwat, anak sila. Kana mga Muslim. Pero sa espirituhanong kaliwat, wala sila labot. Kay ang kaliwat lamang ni Isaac mo'y isipon nga iyang kaliwat. Oh, karon ang pangutana, ang mga Kristiyanos, kang kinsa sila nga kaliwat? Hinumduman nato nga si Isaac nanganak og duha ka kaluha. Ato na ipadayon unya, ato rin sigutan unya. Okay. Karon ang pangutana, ang mga Kristiyanos, kang kinsa sila nga kaliwat? Kang Isaac. Yes, kang Isaac. Si Isaac nanganak og kaluha nga lalaki. Si Esau og si Jacob. Karon, kinsa ang ginikanan sa mga Kristiyanos? Aning duha. Muna'y pangutana, kinsa ginikanan sa Kristiyanos aning duha? Esau o si Jacob? Ang mga Kristiyanos, mga igsoon, nahati ni sila sa duha. Mga igsoon, ang uban nga naa sa Kristiyanos nga reliyon kaliwat ni Esau, ug ang uban nga naa sa Kristiyanos nga reliyon kaliwat sad ni Israel. Di ginaay kalimod, daghan kayong dugong Hudyo nga naa sa Katoliko,
Daghan kayong dugong Hudyo nga naas Pentecostal. Daghan kayong dugong Israelita nga naas mga Protestante, naas mga Baptist karong panahon na. Pero di sa di kalimod nga naa po diya nagponsisok ang mga kaliwat ni Esau. Kay ang nagdala sa reliyon nga Kristyanismo mao ang mga kaliwat ni Esau, nga mao ang Roma, mga igsoon. Okay. So, naa sila, nagpundok sila sa usa ka reliyon. Ang kaliwat ni Esau o kaliwat Israel, anaas usa ka reliyon nga gitawag Kristiyanos, mga igsoon. Okay. Ang kaliwat ni Israel, akong giingon na naalagi karon sa mga denomination sa mga Kristiyanos na sagol. Sa ato pa, pulos gyud ni sila adunay pagtuo, mga igsoon. Kay kining duha, si Esau ug si Jacob, sukad pa sa sinugdanan, gailog ni sila sa gitawag og kaluwasan. Nag-ilog sila sa panalangin ni Abraham ug sa panalangin ni Isaac. Kini si Esau ug si Israel munang ilang away sukad pa sa una hangtod ron. Kay pulos kini sila mga anak ni Isaac. Busa mangutana ko kaninyo mga kaigsunan. Kung kanang imong pagtuo sama ba sa pagtuo ni Abraham nga mutuman sa sugo ug balaod? Ha? Kung ang imong pagtuo wala mo sunod sa sumbanan sa pagtuo nga mao ang pagtuo ni Abraham, mao ang pagtuo sa atong amahan nga si Abraham, so dili ka ilhon nga anak ka ni Abraham. Bisan pag Israelita ka pa og dugo, kung ang imong pagtuo wala mo sunod sa sumbanan sa pagtuo ni Abraham, dili ka gyud ilhon nga anak o kaliwat ka ni Abraham. So mala sa Juan 8:39. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Ayay, di ba? Dali ra kaayo kanang pag-angkon nga kita anak kang Abraham. Dali ra kay tang mangangkon nga anak kang Abraham. Samas gibuhat aning mga paresyo sa Juan 8:39. Si Abraham ang among amahan. Pero kung si Adonai Yeshua ang pasultihon, kay si Adonai Yeshua nangita man og ebidensya sa imong pagkaanak ni Abraham. Nangitag ebidensya si Adonai Yeshua. Maingon siya, apan si Yeshua mituwag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang gibuhat ni Abraham. Buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Mao na ron. Unsa man di ay ang gibuhat ni Abraham? Nagtuman sa mga sugo, mga tulumanon, o mga balaod. Muna gibuhat ni Abraham. Samtang kamong mga Kristiyanos, nagpunay supak sa mga tulumanon, sa mga sugo, o sa mga balaod sa Elohim. Tinuod ba nga mga anak kamo ni Abraham? Ang tubag ni Adonai Yeshua, dili. Walay mga sinyalis nga nagpakita nga kamong mga Kristiyanos mga anak ni Abraham. Walay mga sinyalis nga nagpakita nga ang inyong pagtuo nagsunod sa sumbanan sama sa pagtuo ni Abraham. Kay ang pagtuo ni Abraham nagtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Samtang ang pagtuo sa mga Kristiyanos musupak man sa mga sugog balaod sa Elohim. Busa akong balikon mga igsoon nga ang atong pagtuo dapat adunay sumbanan. O ang sumbanan sa atong pagtuo mao ang pagtuo ni Abraham. Atong mabasa sa Biblia nga si Abraham nagtuo og nagtuman sa mga sugo og balaod sa Elohim. Genesis 26 versikulo 5. Okbin ninyo ang inyong Biblia. Ilabi na sa King James nga Bible. Akong basahon sa Hebreo, Genesis 26:5. Eke washer shama Abraham bikuli. Tungod kay si Abraham namati sa akong tingog. Wayishmor mishmarti metzbutay kokotay witorotay. O gibantayan niya ang akong tulmanon, ang akong mga sugo, o ang akong mga kalagdaan, o ang akong mga balaod. Witorotay, akong mga balaod, akong tura, mga igsoon. Gibantayan ni Abraham ang tura. Naanay tura sa panahon ni Abraham, nanay balaod, iyang gibantayan. O hinumdumi si Abraham, amahan sa atong pagtuo. Siya ang amahan sa tanan. Amahan siya sa pagtuo. Amahan sa tanan nga dunay pagtuo. Busa ang imong pagtuo dapat kung tinud kang anak ni Abraham, parihas pagtuo ni Abraham nga nagtuman sa sugo. Si Abraham namati sa tingog sa Elohim,
nagbantay sa mga tulumanon sa Elohim, nagtuman sa mga sugo o mga balaod sa Elohim. Unya, kumusta kamong mga Kristiyanos? Namati basad mo sa tingog sa Elohim? O ang tingog ra sa inyong pastor maoray inyong gipamatian? Ako maigsoon suhitugig ko kasagaran sa mga Kristiyanos, mga born again, mga Pentecostal, Baptist, Protestante o uban pa diya, ang tingog sa pastor mo ilang gipamatian. Bisag ang balok, bisag kung ang walis pastor baloktot o wala sa Biblia, sukwahay na sa Biblia, ila lang yapong gituuhan. Tuog kay mo'y sultis pastor. O ang sultis Biblia, di nila tuuhan. Ilabi na kung ang nagsulti, dili nila pastor. Ha? Muna akong pauta na, pastor ba ninyo ang inyong gipamatian? O dili ang tingog sa Elohim? Gibantayan ni Abraham ang mga tulumanon sa Elohim, mga igsoon. Ha? Gibantayan niya ang tulumanon sa Elohim, o ang mga sugo sa Elohim, o ang mga kalagdaan sa Elohim, o ang mga balaod sa Elohim. Gibantayan yun ni Abraham. Unya, kumusta kamong mga Kristiyanos? Ha? Gibantayan ba ninyo ang tulumanon, ang mga tulumanon sa Elohim, o ang mga sugo sa Elohim, o ang mga kalagdaan sa Elohim, o ang mga balaod sa Elohim, o ang mga sugo ra sa inyong mga pastor, mao'y inyong gibantayan o gituman. Amen? Moingon gani ang pastor, kabdumdum ko mga igsoon sa usa ka pastor nga nagkrusada dito sa Lunita Park. Samtang ni bundak ang ulan, niingon ang ilang pastor, kung ako masayop ang El Shaddai, ingon dahil Mike Bilarde, ay mo kahadlok sa ulan, kay panalangin ka na sa Ginoo. Ha? Kung mahimo ka na inyong payong, balihahay nga sa aluran yung ulan, kay panalangin ka na, grasya ka na. O, unsay gibuhat sa mga buringog, gihayan sa nila ilang payong, nisuon sa sultis pastor, mga uto-uto, mga toy-toy, sugo mas pastor. O, di ba? Lain pag pastor. O ako malimot, o ako mahino, o ako masayop, si Kibuloy. Dito gyapos Manila, gawali. Unsay waling Kibuloy. Ha? Kinsay gusto panalanginan sa Ginoo. Taas ang kamot sa mga tao. Kay nabay taong di gusto panalanginan. Tanan man gyud, taas kamot. Ingon din ang sunod istorya ng Kibuloy. Kung gusto mo panalanginan sa Ginoo, kuotang inyong pitaka og iwarwara. Sus, nagtuo sila nga kung ilang iwarwara, masudlan. Di kuot pitaka ang mga tao, giwarwara kung pitaka, kay mo sulting Kibuloy. Kay ang ina pagtuo nga kung iwarwara, mapuno os kwarta. Ingon magsunod sulting Kibuloy. Kung gusto mo panalanginan sa Ginoo, kuotan ninyo ang tanang sulod sa inyong pitaka o ihulog dito sa bukag sa tubangan. Tuog yapon sila. Kuotag sa nang kwartas pitaka, gihulog tos bukag nga naman. Sugos pastor. Ang tao kung sugoon sa pastor, abdik musunod. Pero sugo sa Dios, balaod sa Elohim, kasuguan sa Elohim, dibatihon, supakon, nga unta ang kasuguan sa Elohim gibuhat para sa imong kaayuhan. Pero imong supakon kay dili ka lagi kaliwat ni Abraham. Adil na ako nganlan ang JMC kay masakitan ang ako mga amigo. Daghan ako mga amigo kay gikan matas Miracle Crusade. Adil na ako nganlan kay lisod kay masuko pa sila kanako. Basta nahibalo na sila. Kanang amot-amot na kwarta. Taglibo kada pamilya. Gihimo nas miracle, gisunod sa mga membro. Bisag wa nas Biblia, gawas mo hatag kag ikapulo, hatag ka pas imong love offering, napagitag sa kalibong kota para kuno itukod og eskwelahan. Nanunod yapon. Mga igsoon, wa nas Biblia. Pero inyong gituman, pero sugo gani sa Adonai, sugo sa Elohim, na as Biblia mismo mabasa, inyong supakon. Asa man mabasa nga overnight ton ka kada Biyernes. Asa man mabasa nga na ay Wednesday service. Pero inyong gibuhat kay sugos pastor. Pero ang sugos Biblia nga balaan ang akong adlaw igpapahulay kay mao kini ilhanan tali kaninyo kanako, wa ninyo tumana. Unya mo claim mo nga anak mong Abraham, kaliwat mong Abraham. Was ka maturan.
Way kamatuoran ni anak mga igsoon. Karon. Kay diri nato makita kung tinuod ba gayud nga mga anak kamo ni Abraham. Kay ang tanan ra ba gayod nga may pagtuo makaliwat ni Abraham. Sumalas sa Galacia atong gibasa. Ang tanan nga dunay pagtuo, way excited. Brad, apil lagi mi. Katoliko may pagtuo, anak ya pong Abraham na. Baptist may pagtuo, anak ya pong Abraham na. Protestante may pagtuo, anak ya pong Abraham na. Born again, may pagtuo, anak ya pong Abraham na. Pero ang pangutanan nako, ang imo laging pagtuo, nisunod ba sa sumbanan sa pagtuo ni Abraham? Nga ang pagtuo ni Abraham, gatuman sa sugo, ikaw gasupak sugo. Pero, maulagi na mga igsoon. Parihas ba? Sama ba kang Abraham kanang inyong pagtuo nga mutuman sa mga sugo ug mga balaod sa Elohim? Bosa, mga igsoon, samtang aduna pay panahon, samtang aduna pay panahon sa pagsitol sa inyong pagtuo, doon na pay panahon sa pag-usab sa inyong pagtuo, doon na pay panahon sa pag-correction sa inyong pagtuo, doon na pay panahon sa usab kanang balhin sa inyong pagtuo, samtang dili pa ulahi ang tanan, himua nga ang imong pagtuo mosunod sa sumbanan sa pagtuo ni Abraham, pagtuo nga nagtuman sa mga sugo o mga balaod, Torah, mga kaigsunan. Kay ang inyong pagtuo walay Torah, munay tinuod. Kamong mga Kristiyanos, ang inyong pagtuo walay Torah nga naguban. Kay grasya na lagi kuno. Sa ato pa, mahimong disgrasya kanang inyong pagtuo kung walay balaod. Kay ang inyong pagtuo nga walay Torah, mga igsoon, mahimong disgrasya kana nga pagtuo kung walay balaod. Sunod nato nga himuong sumbanan sa atong pagtuo, mao ang pagtuo sa mga propeta o sa mga apostoles. Anhitas mga propeta o mga apostoles. Ang tanang mga propeta nagtuman sa mga sugo o mga balaod sa Elohim. Ang tanang mga propeta nagtamod sa Shabbat. Ato na mabasa Ezekiel 20:11 ngadtos 12. Unsay gisulti? Ezekiel 20:11 ngadtos 12. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod. O gipasabot ko sila ni ini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila. Klaro nga ang pagtuman sa balaod makapaluwas di ay. Kinsay gasulti? Ang Elohim. Ang Adonai mo'y nagsulti nga kung ilang tumanon kini og sa ingon maluwas sila. So klaro nga ang pagtuman sa balaod makapaluwas di ay. Ay mo pa ingon wa nilabot sa kaluwasan balaod na. Ezekiel 20:11. Mauni ang giingon ni Apostol Pablo may igsoon atong sa di pa nato tiwason anita sa 2 Tesalonica 2 Gs ngadto sa 11. Sa giingon ni Apostol Pablo, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Do nagilaglagonon nga tao kanang gahig ulo. Laglagonon gina. Paggalaglagon sila kay wala man nila dawata o gigugmaa ang kamaturan. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. Matod pang Pablo ha. Tungod ni ini gipadad-an sila sa Elohim og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. Mga naa, bakak ang inyong gituohan nga pagtulunan. Gipadad-an og dakong kalibog. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata og gigugma ang kamaturan. Nga kung ilan ning buhaton, maluwas unta sila. Unsa nga kamatuoran ang wala nila dawata? Munay pangutanan niya, anang 2 Tesalonica 2 Gs 11. Unsa nga kamatuoran ang wala nila dawata o wala nila higugmaa nga makaluwas unta kanila. Direct mo, kanang Jesus Christ mo na. Mga igsoon, toy-toy. Nga naman, kung mayon ka nga, sa ngalan Jesus Christ, mauna ang pasabot ni Apostol Pablo, hinumdumi, gikan sa Katoliko, nagtuon ng Jesus Christ. Protestante, Jesus Christ gituuhan. Baptist, Jesus Christ gituuhan. Born again, Pentecostal, Jesus Christ gituuhan. Nga nga magsige mong debate. Nga puro raman tayo mong maluwas. Nga nga magsige kag balhin-balhin. Nga nung gikas Baptist mo, adto kag born again mo, adto Pentecostal. Pentecostal mo, adto Miracle Crusade. Nga nga magsige mo kag balhin-balhin. Mo, adto kag dating daan. Jesus Christ rin ako gisimbas dating daan. So, nakiusa na unta mo. Wala na unta mo magbahin-bahin pa.
dili Jesus Christ ang buot ipasabot niya na. Unsa ang kamaturan nga wala nila dawata, ang wala nila dawata o wala nila higugma nga makaluwas unta kanila, naa mabasa sa Salmo 119:142. Salmo 119:142. Your righteousness is eternal righteousness, and your Torah is truth. Naa gina sa Complete Jewish Bible, Salmo 119:142. Ang imong pagkamatarong mao ang malungtarong pagkamatarong, ang imong Torah mao ang kamaturan. Your Torah is truth. Chidkat ka, chidik, leolam, witorat ka, imit. Matod pa sa Hebreo nga pagkasulti. Na atong tiwason pagbasa sa Ezekiel 20:12. Dugang pa niini, gihatag ko sab kanila ang adlong igpapahulay, aron tamdon nila, ingon nga usa ka ilhanan, tali kanako og kanila, aron masayra nila nga ako ang Adonai, maoy nagpili kanila. Gihatag niya ang iyang mga adlong igpapahulay, aron nga tamdon nila, ingon nga usa ka ilhanan, tali kanako og kanila. Pero wa ninyo tamda nga mga Kristiyanos. Wa mo'y pagtuo sa pulong sa Elohim. Wa mo'y paghigugma sa Elohim. Kaya wa nyo tamda mga igsoon. Hinunduman na to, ang gisulti ni Apostol Pablo, 2 Thessalonica 2:10-11, laglagon sila, kaya wala man nila dawata ang kamaturan. Unsang kamaturan, mao ang Torah. Wa nila dawata, wala nila higugma ang Torah sa Elohim. Nga moontay makaluwas kanila, matod pa sa 20:11 sad, nga kung tumano nila kini, maluwas sila. Mga igsoon. Anya karon, kung wa nimo na dawata, wa nimo na higugmaa kanang kamatuoran nga mo ang Torah, nga untay makapaluwas nimo, mo hinungdan gipadad-an ka sa Adonai sa lakong kalibog aron mutuo kas bakak nga pagtulunan. Anhita sa laktod ta sa kang propeta Malakias mga igsoon. Propeta Malakias 4:4. Niingon Dios propeta Malakias, hinumdumi ninyo ang balaod ni Moises. Wagin mga propeta Malakias nga, kalimti na ninyo, biyain na ninyo ang balaod ni Moises. Ang gingon, hinumdumi ninyo ang balaod ni Moises, nga akong alagad, ang mga tulumanon, o mga sugo nga gihatag ko kaniya dito sa bukid sa Horeb, aron ipatuman sa tanang katawhan sa Israel. Tanawa brad, katawhan sa Israel mo tuman? Oh yes, katawhan sa Israel. Mabitaw ng utana ko kunimo, kung kang kinsa kang kaliwat, kung kaliwat ka ni Isaw, wa kay labot. Wagi kay labot sa balaod ni Moises. Kaliwat wa kay Isaw, wa kay labot sa promise, wa kay labot sa kaluwasan man. Mga apil kas balaod. Pero ang Israel, patumanon gyud sa balaod ni Moises nga naman, sila ang gisaaran sa kaluwasan. Sila ang piniling katawhan para sa kaluwasan. Timan mga igsoon nga kining pagsulti ni propeta Malakias nagtudlo pa ni sa future, sa pagbalik sa Adonai. Mabasa yung title yes 4, ang pagbalik sa Adonai. Sa to pa future, sa to pa samtang nagpaabot ka sa pagbalik sa Adonai, hinumdumi ang balaod ni Moises. Kay kung imong kalimtan ang balaod ni Moises, niya nagpaabot ka sa pagbalik sa Adonai, di ka kakuyog sa iyang pagbalik. Future ka na. Malakias 4:4. Nagpaabot ka ba sa pagbalik sa Adonai? O niya, nagsalikoy ka sa balaod ni Moises? Pildi kang kabawa ka. Bisag laki ka pa. Di ba? Karon, mangutana ako kaninyo, ang imong pagtuo, pareho ba sa pagtuo sa mga propeta o dili? Kamu dia nga mga believers kunuhay, kamu dia nga mga Christians kunuhay, pareho ba ang imong pagtuo ang pagtuo sa mga propeta o dili? Kung dili mo pareha og pagtuo sa mga propeta aw dayag nga dili mo kauban sa mga propeta. Be, kamo mga born again, makatumbok ba mo kauban nimo si Isaias? Makatumbok ba mo kauban mo ni Malakias? Ezekiel kauban niyo? Daniel kauban ninyo? Dili! Kay ang tanang mga propeta nagtumas balaod kamuwa. Ang mga propeta dili Kristiyanos. Torah ang ilang reliyon, Torah ang ilang istuman, gisunod. Anhin na sadta sa pagtuo sa mga apostoles. Anitas apostoles. Tanaw na to.
Kung makapasar magyapon mo mga Kristyano sa pagtuo sa apostolis, basin diri na mo makahaom og jutay. Atong tan-awon kung naabay jutay nga pagkahaom ang pagtuo ninyo ang pagtuo sa apostolis. Ang pagtuo sa mga apostolis nagwagtang ba sa balaod o nagtuman sa balaod? Muna'y pangutana nako ninyo. Roma 3:31. Si Apostol Pablo ang inyong giilauman nga mo'y apostolis sa mga hintil. Roma 3:31. Maoy nagsulti nini. Matod pa niya. Nagpasabot ba kini nga gisalikoy nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Tubag ni Pablo, wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Sa to pa, ang pagtuo ni Pablo, ang pagtuo sa mga apostolis, wala magsalikway sa balaod. Samtang ang pagtuo ninyo mga Kristiyanos, nagsalikway sa balaod. Gisalikway ninyo ang Shabbat, gisalikway ninyo ang pagkaon nga gidili, kay lamian mos baboy, gisalikway ninyo ang mga kapistahan sa Adonai. Di ba? Gisalikway ninyo ang napulo kasugo sa Adonai. Oh, pero kung sa sulting Pablo, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Ang mga Kristiyanos at tumukutlo sa 3:28, wala kita, kay walay taong pagamatarungon pinagis pagbantay sa balaod. Wala bitaw. Kinsay nag-ingon, nagimatarong ta pinagis pagbantay sa balaod. Ang pagbantay sa balaod, ang pagtuman sa balaod, maoy buhat sa mga taong namatarong na sa pagtuo. Dili kay, ay ka mahimong matarong, bantay ko sa balaod, aron ko mahimong matarong, di na mao. Magbantay ka sa balaod, kay matarong ka na. Namatarong ka na tungod sa imong pagtuo. Kay ang pagsupak sa balaod, maoy buhat sa mga taong dautan. Ang pagsupak sa balaod, maoy buhat sa mga taong buringog. Ang pagsupak sa balaod, maoy buhat sa mga taong kriminal. Ang pagsupak sa balaod mo'y buhat sa mga taong rebelde. Dili na buhat sa mga taong gimatarong sa pagtuo. Supakan ka sa balaod, nga matarong ka. Di ka matawag matarong. So ang gimatarong sa pagtuo, mo'y magbuhat sa balaod. Dili kay magbuhat ka sa balaod, aron ka matarongon. Di na mao. Sabton ba nimo, nangabo kag tubig, aron ka mahimong buotan? Nangabo kag tubig, kay buotan ka. Ikaw nga ba na? Sabton ba nimo, nanlaba ka aron ingnon ka nga buutan nga bana? Wala, nanlaba ka nga bana kay buutan gid ka. O mo nang nanlaba ka kay buutan man ka. Ingana ba? Di kay aya ka na himong buutan kung naglaban na. Pating bugo buringog kay utok ni mga Kristiyanos. Ang ilang sinabtan sa 3:28, baliktod, baloktot, binaliktad mga igsoon, di mao. Oh, ang pagtuo gumutanggi diretso tas 31 na lang ani nga ang pagtuo wala magsalikway sa balaod kun dili naglig-on sa balaod. Munay pagtuo sa mga apostolis. Sa 1 Corinto 7:19. 1 Corinto 7:19. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Tanawa si Apostol Pablo lang yapon, maoy nagpamatuod kanang Pablo nga inyong gilauman nga mo'y apostoles sa mga hintil. Maoy nagpamatuod nga ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Kita ninyo? Wa gyud mingos Pablo, ang mahinungdanon mao nga mutuo lang ta. Wala kinahanglanan ng kasuguan. Tuo lang ta mo na mahinungdanon. Nag-ana bas Pablo? Wala. Ang mahinungdanon maong pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Pero ano nga man ituman na? Nanong inyo mang debatihon? Nanong inyo mang supakon? Nga naman, nga ang pagtuo karon sa mga Kristiyanos, sa ipulong mahinungdanon, importante. Importante maong pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Huwag pulos ang imong pagtuo. Na kay pagtuo, manghambog sa imong pagtuo. Wa naman ka magtuman, wa ay pulos. Kaya ang importante, bisag na kay pagtuo, pero ang importante, mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Wa bagay Pablo nga wag tang ng kasuguan. Oh, anhita kang Apostol Santiago. Ingon pa ni Apostol Santiago, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian, balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, naas kasulatan na naas tanak kasulatan sa Binisaya, sa Hebreo na siya tanak. Sa panahon ni Santiago, wala pa New Testament ha. Wala magbitbit si Santiago sa libro o si Apostol Santiago
Wa gina siya magbitbit og librong Pablo sa iyang panahon. Wa siya magbitbit og librong Mateo. Wa siya gibitbit nga librong Marcos, Lucas ug Juan. Wala. Wa ay New Testament sa panahon ni apostol sa mga apostoles. Munang giingon ni Apostol Santiago dire, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa tanak, anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat. Nagtuo man gud tingali mo magsuon, nagtuo ba mo nga nangutlo si Apostol Jacob sa librong Mateo ni ining bersikulo ha nga higugma ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon? Naamnas Matthew brad mabasa niya, nagtuo mo nga nangutlo si Apostol Santiago si Jacob sa librong Mateo ni ining bersikulo. Naana day librong Mateo sa panahong Santiago? Wala pa'y libro ni Mateo maigsoon sa ilang panahon. Kay wala pa'y New Testament sa panahon sa mga apostoles. Gikutlo kini ni Apostol Jacob or Santiago sa Leviticus 19:18. Naadya mabasa nimo diya, higugmaa ang imong sigataw sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Leviticus 19:18. Naana ng sugua ang pulong gugma, higugma ang imong Elohim. Naana si May Israel, Adonai Elohim, Adonai Echad. Diba? Naana na diya, higugma ang imong Elohim. Higugma ang imong sigataw. Naana nas daang tugon. Naanas tanak, gikuklo sa mga apostolis. Apan, 9. Kung inyong pilion ang inyong tagdon, matut pang Santiago, nakasala kamo og ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Matut pa, hukman kas balaod nga malapason. Sa Gs, kay ang naglapas bisan o sa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan. Mao na niya. Santiago, may kaingon na, Apostol Santiago. Pila na ka-apostoles, Santiago, Pablo, ang ipatangkuhan karon mga kaigsonan. Tumanon yung sugo. Dili lapasong sugo. Pila na ka-apostoles nagsaksi, duha na. Niya, tulo rabia kasaksi ang gisulti sa Biblia, duha o tulo kasaksi mapamatud-an. Anhita kang yukanan, ikatulong apostoles. Mga igsoon. 1 Juan 5:2 o 3. Matod pa, mailan nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Elohim, kung higugmao nato ang Elohim ug tumanon ang iyang mga sugo. Kung higugmao nimo ang Elohim ug tumanon nimo ang iyang mga sugo, mo na ilhanan nga nahigugma sad ka sa mga anak sa Elohim. 3. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim, ang ilhanan ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. O dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Unsa ilahanan nga nahigugma ta sa Elohim, nagtuman ta sugo. Kamong mga Kristiyanos, nahigugma ba mo sa Elohim? Kung tinuod ka nga nahigugma sa Elohim, kung tinuod ka nga nahigugma sa Elohim, dili lisod tumanon ang mga sugo sa Elohim. Pero kamong mga pastor, kay ikapulo ra o kwarta ra, ikapulo o kwarta raman ang inyong gihigugma, mauna nga maglisod mo pagtuman sa mga sugo sa Elohim. Waman mo mahigugma sa Elohim, ikapulo ra o kwarta ang inyong gihigugma. Muna supakon ninyo ang sugo sa Elohim. Pero kung nahigugma ko sa Elohim, tumano na to yung sugo. Waman mo magtuman sugo, wagin mo mahigugma. 1 Juan 2:3 ug 6. Kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Elohim, apan wala magtuman siyang gisugo, bakakon ka ng tawhana o wala kaniya ang kamaturan. Kita ninyo? Apan, ang nagtuman siyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Elohim. May baluan na to, nga nagkinabuhi kita sumala sa kabuton sa Elohim, pinagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Elohim, kinahanglan magkinabuhi sama kang Yeshua HaMashiach. Okay? Sabtan ba na ito may soon? Daghan karong mga bakakon. Halos ang tanang mga rin. Bakakon. Yan ano man, nakaila ko nos Elohim. Pero wa magtuman siyang gisugo. Bakakon kang tawag na. Wala kaniya ang kamaturan. Wala'y kamaturan yes Kristiyanos nga reliyon. Munang mahin ko, 0% sa kamaturan ang tanang mga Pentecostal, Baptist, born again, dating daan, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah,
o guban pa diya. 0% na sa kamaturan mga igsoon. Sa size, unsay gingon sa size, ang nag-ingon nga siya anaa sa Elohim. Nag-ingon ba ka nga naa ka sa Elohim? Iya ka sa Dios. Naa ka sa Dios, kinahanglan magkinabuhi ka sama kang Yeshua HaMashiach. Manigingnon niya, unsay kasiguruhan nga nakaila ka sa Elohim? Balikon ako, nagtuman ka sa mga sugo. Busa di ay mga igsoon, halos ang tanang mga reliyon, mga bakakon yun. Kay sigig ingon nga, I love you Lord, I love you Lord, I love you Lord. Nakaila kuno sila sa Elohim, pero wala magtuman sa kasuguan sa Elohim. Mauna sila pulos bakakon. Hoy mga Kristiyanos, dili makapaluwas ninyo ang pagsigig ingon, I love you Lord. Hilak-hilak pagkag, I love you Lord. Pero wa ka magtuman sugo, bakakon ka. Kaya ang tinuod nga nahigugmas Elohim, nagtuman sa sugo. Dili nakigdebate sugo, dili mula pa sugo. Inyong tagtugkaron, kinsa ning sugo Ira man sa Elohim niya, kinsa man ka makigdebate sa sugo sa Elohim. Labaw pagkas Elohim. No? Ang pagtuman sa mga sugog balaod sa Elohim, maunay makapaluwas ninyo. Sumala sa gingon nato Ezekiel 20:11. Sundan ninyo ang pagtuon ni Abraham og sa mga propeta og sa mga apostoles. Ang bersikulo 6 nag-ingon, mga igsoon, nga siya nga naa sa Elohim, kinahanglan magkinabuhi sama kang Yeshua HaMashiach. So atong tan-awon kung unsa ang pagkinabuhi ni Yeshua HaMashiach. Atong tan-awon, unsa ang pagkinabuhi na doon ni Yeshua? Kani nga diya, ang siya nga nag-ingon nga naa siya sa Elohim, kinahanglan magkinabuhi siya sama kang Yeshua HaMashiach. Unsa man day ang pagkinabuhi ni Yeshua HaMashiach? Atong tan-awon. 1:15 Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, o nagpabilin siyang gugma. Unsay pagkinabuhi niya doon ni Yeshua? Nagtuman sa sugo siyang amahan. Kamong mga pastor, nagtuman ba mo sugo? Kamong mga Kristiyanos, nagtuman mo sugo sa amahan? Nakikibati man mo. Usopag man mo. Kita ninyo mga igsoon. Kita ninyo si Yeshua mismo, nagtuman sa mga sugo sa iyang amahan. Unya kamong mga Kristiyanos, mosupak sa mga sugo sa amahan. Maayo ra ba mo kwan kanang sa bang muhatag og meaning sa inyong ngalan nga Christians? Mingon mo Christians means Christ-like. Kuno Christ-like kuno o followers of Christ. Mo meaning sa inyong Christians, di ba? Gikan man kuya. Kristiyanos ko sa una. Nindot kay meaning ang Christians, Christ followers, Christ-like. Si Yeshua nagtuman sa sugo siyang aman, ikaw nagsupa. Unya, Christ-like ka. Pareho ka niya. Followers ka niya. Nga siya gatuman sa sugo, ikaw gasupak. Unsa pa gibuhat niya doon ni Yeshua? Lucas 4:16. Unya, miadto si Yeshua sa Nazaret. Diin siya magdako og sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay, dili Domingo, dili Bernes, dili Miyerkules. Miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay, mitindog siya dito aron sa pagbasa sa kasulatan. Karon nga inyo nang nakita ang kalainan sa inyong pagtuo og ang pagtuo ni Abraham og ang pagtuo sa mga propeta og ang pagtuo sa mga apostoles nga dili di ay pareha sa inyong pagtuo. Proud ka ba? Proud ka ba gihapon nga moangkon nga kaliwat ka ni Abraham? Bisan kung wala mapareha ang inyong pagtuo kanila? O maningkamot ka ba nga ang imong pagtuo mutukma o mopareha sa ilang pagtuo nga mutuman sa mga sugo ug balaod sa Elohim? Hinumdumi nga adunay sumbanan o pattern ng atong pagtuo. Ug ang sumbanan sa atong pagtuo mao ang pagtuo ni Abraham, sa mga patriarka, sa mga propeta, sa mga apostoles, o kang adunay Yeshua mismo. Unsay doktrina ni adunay Yeshua? Matthew 5:17 ngadtos 20. Walay pagkasayloan sa mga sugo hangtod matuman ng tanan. Bisan gamay, kudlik. Bisan gamay, bisan kudlik, dili sa sayloan. Pero kamo yano ran yung sayloan ang mga kasuguan nga major. Ang Shabbat major kana nga balaod. Ilhanan ko na siyang katawan.
pero yano lang yung gisalikoy. Kang adon ni Yeshua ingon, walay pagasayloan bisan gamay nga bahin sa balaod, bisan kudlit sa balaod. Walay pagasayloan hangtod matuman ang tanan. Unya ningon pa si Yeshua sa Matthew 19, kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kamo, gusto mo mosulod sa kinabuhi? Gusto mo ilhon nga kaliwat ni Abraham? Tumana ang sugo. Kaya mo na ilhanan anak kang Abraham, kaliwat ng Abraham. Oh. Muna na ang mga igsoon, ang pagtuo nga nagtuman sa mga sugo o mga balaod sa Elohim. Muna gipangita sa Adonai. Pagtuo nga nagtuman sa mga sugo o balaod sa Elohim. Muna gipangita niya. Hinumdumi mga igsoon, nga dali ra kaayo ang pag-angkon nga anak kita ni Abraham. Samas pag-angkon sa mga parisyo. Di ba? Anak kami ni Abraham. Si Yeshua mitubag, kung tinuod anak mong Abraham, magbuhat mo sa gibuhat ni Abraham. Muna na, dali ra kaayo ang pag-angkon nga anak ta ni Abraham. Dali ra kaayo. Apan, ang pagbuhat sa gibuhat ni Abraham, mawilisod buhaton. Di ba? Ang pagtuman sa sugo, mawilisod buhaton. Okay, wa man ka mahigugma sa Elohim. Pero kung nahigugma lang ka sa Elohim, sayon ra kaayo ang sugo kumanon. Kay matod pa sa atong gibasa sa Juan, dili lisod ang iyang mga sugo. Dili lisod ang iyang mga sugo. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhan sa Elohim. Baruch Hashem, Adonai El Shaddai, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach, Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos na alagad diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva. Magaingon kaninyong tanan, nabulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman ini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan og ugma ang atong katapusang pagsaulog sa Sukot, ang Shemini Atzeret. Sa ulogon sad nato ang Simchat Torah. Muna nga Happy Shemini Atzeret o Happy Simchat Torah natong tanan nga mga Messianic mga igsoon. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.